Og sa pagbanag-banag sa laing adlaw nga igpapahulay. Bilaman ka igpapahulay ang nadungog ninyo? Niining maong bersikulo. Naghisgot kini og duha ka igpapahulay kun duha ka sabat. Mao kini ang giproibahan sa mga translation sa Biblia nga migamit sa proseso sa paghubad nga gitawag og formal equivalence. Sa ang pangutana mao kini, kining duha ka sabat dinhi sa Mateo 28:1 unsa maning adlawa? Unsa maning adlawa nga duha ka sabat dinhi sa Mateo 28:1? Matubag ang maong pangutana kung mogamit kita og mga translation sa Biblia nga migamit sa proseso sa paghubad nga gitawag og dynamic equivalence. Kay diha sa dynamic equivalence, ang iyang pag-translate is thought for thought. Kung unsa ang gipasubot sa author o tagsulat ni anang maong bersikulo. Mao nga atong mabasa sa Mateo 28:1 sa pangutanang unsa maning duha ka sabat dinhi sa Mateo 28:1. So mogamit kita og translation nga migamit og dynamic equivalence aron matubang ang maong pangutana. Mateo 28:1. Mao kini ang atong mabasa. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Og sa pagkakaadlawon sa adlaw nga Domingo. Unsa di ay ang usa ka adlaw dinha sa Mateo 28:1 nga sabaton? Klaro mabasa nga adlaw nga Domingo. Kay duha man to ka sabaton, unsa man ang isa ka adlaw diha nga dili Domingo? Mateo 28:1 dinhi sa Kupin edisyon. Atong mabasa sa Mateo 28:1. Mateo 28:1, mao kini ang atong mabasa. Sa natapos ng gabi sa Sabado, og nagbanag-banag na ang unang adlaw sa semana, which is Sunday, kung Domingo. So sa ato, pagining duha ka adlaw dinhi sa Mateo 28:1, nga sabaton, according sa statement ni St. Mateo, Sabado kini og adlaw nga Domingo. Pero wa man mag-topic og Sabado. Dili man mo i-discussion namo ng adlaw ng Sabado. Ang akong pagpruiba din hingang Domingo, Sabat. O napruibahan ba nato sa Biblia nga kanang duha ka sabaton din ha, ang isa ka sabat din ha, Domingo? Napruibahan. Busa ni ini nga kasayon, ako moingon nga napamatudan ko ang akong proposisyon result that Sunday is Sabat in the New Testament. Gawas kundi siya mooyon on niya nga doon ay duha ka sabaton. Gawas ko mo ingon siya Brad Paul. Isa raman na kasabat diha Brad Paul. Saturday raman na. Ingon ni Ana ang pagdigar niya on niya. Pero kung muuyon siya nga ang maong bersikulo naghisgot og duha kasabat sumala sa mga translation sa Biblia og sumala sa Greek New Testament nang mahikog siya og mapugos siya sa pag-angkon nga kanang Mateo 28:1 kanang duha ka sabaton din ha reperado sa adlaw nga Sabado which is Saturday og sa adlaw nga Sunday nga mao kini ang giproibahan sa akong proposisyon. So ang iyang himuon lang unya inigar lang niya nga Brad Paul di na tinuod Brad Paul nga duha ka sabat ng Mateo 28:1. Kung moingon siya nga di na tinuod nga doon ay duha, nan mangita siya bersikulo nga usara. Ato siyang pangitaan nga asa man Brad Bahinting nga ang kanang Mateo 28:1 Saturday lang isgota na wala dahi Sunday. So ingon ni Ana, ang iyang himuono niya nga inigar niya nga sa Mateo 28:1 walay duha kasabat nga isgotan din na.
pwede sa mga inigar na kana mango Brad Paul ng sabaton dia Brad Paul. Di maguna reperado Brad Paul sa Sunday. Reperado na Brad Paul sa simana. Kung mao na iyang inigar onya, maguba sa iya nga naman. Kaya kung muingon siya nga kanang sabat diha o sabaton, week ang giskutan din ha, buti pasabot na gantong Saturday, isabot to kasimana. Buti pasabot si Jesus namatay sa isa kasimana o nabanhaw po sa isa kasimana. Ingon naman on niya ang resulta niya na kung iyang inigar nga dili na specific nga Sunday. Pero specific bagay na ka na Sunday, espesipiko. Nga naman kung ato ng basahon sa Ingles, sa Mateo 28:1, mao kini ang atong mabasa ni anang maong bersikulo. After the Sabbath and towards dawn on the first day of the week. Sa ato pa specific yun nga, first day of the week, which is Sunday. Dili pwede nga moingon siya nga simana na. Kung dili, klaro nga kanang gisgutan din ha, nga Sabbath, nga duha ka Sabbath, wa na ko'y supak na itong isa, nga Sabado. Kaya ang among topic di man Sabado, Domingo man. Mao ka na nga usbon ko, nining kagabhion, na proibahan ko, nga kanang Mateo 28:1, kanang duha ka Sabaton. Reperado ka na sa Sabado o reperado ka na sa Domingo. Kay specific ang giingon din ha nga first day of the week. Basin mangutana po siya on yang akana mangod Brad Paul ng Mateo 28:1 reperado man na sa pista sa gitawag unleavened bread. O mao kini ang akong ipadayon unya no nga pagpruyba. Dili lang kini nga sitas ang akong gibasihan, daghan patag mga bersikulo kun do natay igong kahigayunan unya sa pagpro. Apan balikon ko nining maong Mateo 28:1 na resolve nako ang proposisyon nga ang Domingo Sabat kay ang Mateo 28:1 naghisgot og duha ka Sabat og ang Sabat naghisgotan ni anang maong bersikulo Sabado o Domingo. So klaro nga ang Domingo Sabat according to the New Testament. So mo nang akong i-withdraw ang 1 hour para sa cross-examination. 1 minute para sa dugangan nato cross-examination nga oras. Ako na ipahulam sa pangutana ni sa akong kaatbang na sa kaminuto. So okay, daghan kayong salamat. Natapos ang 15 minutes constructive speech ni Brother Paul Alima. Ug mosunod karon ang 10 minutes cross examination, ang pangutana magagikan ni Brother Ismael Bahinting, worshipper of Yahweh. 10 minutes. Andam na ba ang atong timers? Okay, time starts now. Akong nadungog kaganiha, Brad, nga imong dimension ang ikaduhang sabaton. Nga gilipok sa pagbasa nimo sa Grego nga es mian sabaton. Nga maoy imong gi-deliver nga nahimong Sunday, pangutana. Kung dito ta sa Grego manukad, naba dito ang Grego sa Sunday? Naa, wala. Sa Grego, klaro akong giingon nga sa Grego dunay duha ka sabaton. O kining sabaton, ako ning giproibahan. Di man lang kaisa lang ka version akong gigamit, Mr. No. Akong gigamit, daghan ko gigamit nga ebidensya. So, katong akong katibok ang ebidensya, mao to ang nagresolba sa tema. So, kanang Mateo 28:1, gigamit ko na nga ni anang maong bersikulo dunay duha ka sabaton o kanang sabat din ha reperado na sa adlaw Sabado o sa adlaw ka Domingo busa na proibahan ko ang akong proposisyon. Sunod pangutana.
May objection, Mr. Moderator. Ang akong pangwata na simple, nagamit ka sa Grego o es nian sabaton. Gamit ka sa Matthew 28, no? Ang balik na kong pangwata na, mauning, dito ba sa Grego, makita na ba ang word nga Sunday para mulugsot ang translation nga Sunday? Naaba na sa Grego o wala? Ano ra kasimple? Ato ipatubag una, yes or no, kung doon na ba'y Sunday sa Grego ni Anang Mateo 28 o no, niya, qualification 1 minute. So kung dihag yun sa Mateo 28 o no, sabaton lang yun ang mabasa din ha. Ang akong pag-probe nga kanang duha ka sabaton, Saturday nag Sunday, din hina sa ubang mga translation. Sunod pangutana. Mr. Moderator, akong ipapili siya ba, naabay mabasa dito nga Sunday o wala? Iyara man kung ito ba kung sabaton, kategorikal akong question. Naabay mabasa nga ginigrigo sa Sunday dito sa tumoy nga es niyan sabaton. Naa, wala. Ang itubag na nako nga repirado na sa duha ka sabaton. So kung mangutana kag specific Sunday, kanang Sunday, English mana, di mana Greek. So ayaw ko pangutan sa pangutana nga wa diha ang tubag. Sunod pangutana. First time lang kariyot, Brother Paul, Brad Ismael. Ang pangutana ni Brother Ismael, answerable first by yes or no. So magpaabot ta nga mutubag una si Brother Paul, yes or no. Unya, follow up lang ang qualification. Okay ba kanto, Brother Ismael? Nilikay gyapon si gamay, Mr. Moderator. Ang gusto kay, na may Greek word sa Sunday. Na may Greek word, Kiriaki. Ugari ka sa Latin, Dice, akong pangutana mauni. Ang akong pangutana ni kay nanukad man siya nga iya manggipagawas ang Grego nga pagpalusot Sunday. Unya ako mang nasabot ng Mr. Moderator nga wala gyud. Sige na lang. Sunod pangutana. Ay, sorry. Namomentaryo na makasayang tubag. Klaro ang tubag nga sa Grego dili Sunday ang gigamit patod pa niya. So, ang ako lang gihuwat nga moingon si Brother Paul, no. Kay dapat matubagon una, yes or no. Then, sakto ang iyang qualification. Kay bawa kong nakasabot ka sa iyang qualification. So, sunod nga pangutana, answerable gani, yes or no. Unahag itubag, yes or no, usa ang qualification. Sunod pangutana, migamit mangga sa Grego nga es mian sa baton. Unya gihubad sa imong version first day of the week na ang word nga day. Kay kung butangan sa day, pwedeng magamang Sunday, pangutana. Dito ba sa Grego naa ba ang pulong day parang in-translate na apoy day in Greek? Naa ba sa Grego sa Matthew 28:1 ang word nga Greek day naa wala? Sa akong gigamit Hebrew. So ang ibang pangutana English. Oh. So ang Grego niya na naghisgot na duha ka sa baton. Dili nato mabasa na nga day kan ang word nga day is English. So ayaw ko lagi pangutan sa usa ka butang nga wa diha sa maong bersikulo. Kay akong pagtubag ni base ko sa Mateo 28:1 nga dunay duha ka sa baton. O kanang duha ka sa baton din ha, mauna siya ang Sabado o mauna siya ang Domingo. So doon ay duha ka Sabat, which is Sunday and Saturday. So na-resolve na ko, na-probe na ko sa mong bersikulo nga ang Domingo ay Sabat. Gamit ang mga ebidensya. Sunod pangutana. Mr. Moderator, lang akong pangutana, wa ko magpasabot nga basahon sa Grego ang word nga day. Na may Greek word sa day, unya in-translate nila sa English like first day of the week, naa na may day, ang ako rong pangutana, dito yun sa Greek, pag-translate mani muna yung day, dito ba sa Greek, naa ba Greek, sa day, dito o wala? Ang mabasa lagi dyan sa baton, walay mabasa dyan nga day, kaya akong pag-pruiba ni Ana, dyan na sa first day of the week, sa iyang translation, gikan sa Grego. Pero wa na magnigar sa kamatuoran nga walay duha ka sabaton sa Mateo 28:1 o kanang duha ka sabaton Sabado kanang Domingo. Ang imong pangutana wala gyud katandog sa proposisyon nga ako gipribahan. Sunod pangutana. Sa ginong Grego nga gigamit niya es mian sabaton.
ang Grigong pulong S, base sa akong research, into, paingon, pangatana, unsa bay imong pagsabot sa nang wording nga S, nga paingon nga to sa sabaton. Unsa may imong gigamit nga binisaya sa S. Ang tumagala, kiniyang question, Mr. Moderator, objection. Ang among topic ni resolve that Sunday is Sabbath. Wala niya tanduga nga diha sa Mateo 28:1, Moderator, doon na iduha ka sa baton. So kanang imong pangutana, wag yun na kaigo sa tema, Mr. Moderator. Okay, ang pangutana, dili tinaw nga naigo sa tema, pero kung ang imong argumento mag-agian ang pagiha, adto na nahisgote sa imong constructive speech. Laing pangutana. Mi es miyan sa baton. Gihubad man imo og wik ang sa baton. Pangutana. Dili ko translator, Mr. Moderator, wa ko maghubad. Nagamit lang ko sa mga translation sa batid sa Grego. So ayaw ko pa sumanginli nga ako'y naghubad. Ang akong nagamit na kong ebidensya, Mister, sa proposition nga atong gipribahan. So ayaw panangil na ako ang naghubad ni anak. Nagamit lang ko sa mga hubad, sa mga batid, o makinaadmanon sa Grego, o angay nga mo sa Lodarta kanila. Moderator's time. Skill sa karyot. Ang iyang panubag isong bahinting, dili lamang kinutlo sa Grego. Misandig siya sa mga hubad usab sa mga batid na tighubad translators. So ang imong pangutana karon, imong pangutanon kung sakto ba ang mga hubad ni anang yang gigamit uban yang referensya. So manginawat ko nga dili ka mo ditsog ingon nga siya ka hubad. Lain pangutana. Inamit ko sa imong libro. Okay. Base sa imong gigamit nga translation nga libro, ang sabaton gihubad magwik. Pangutana, ang sabaton, imong gisabot sa sabat, niya gihubad ni mong week. Unsa the Greek word sa week, sabaton o ibduma? Unsa the Greek word sa week, sabaton o ibduma? Mr. Moderator, wa mi magtima og week. Ang among tema is specific Sunday, which is the first day of the week. So, naman sa atong regulasyon, nga, ang pangutana, ibase lang yun sa tema, sa subject matter. Gawas ko, nagtima mi dinigwi, kay musod ng imong pangutana. Ayaw ko pangutan, asa wala sa tema. Naasa atong moderator, naasa atong kasabutan, Mr. Moderator, nga ang mobiolet, i-count na sa moderator. Tapos ka na imong pangutana, wala man makabase sa atong tema. Sunday man ang atong topic, dili man tawik. Ayaw ko pautan ng si Manang awa sa itong tema. Mr. Moderator. Moderator's time. Ang pautan na kinahanglan sibo sa tema, base sa akong nasabtan sa imong pautan na isong bahinting, imong gi-question ang mga hubad nga gigamit ni Brother Paul. Okay? So kung imo nang gi-question para nimo dili na sakto, adto na na ipabarog sa imong constructive speech. Laing pangutana, palihog. Ang akong pangutana, ang akong pangutana, mipakita man gud kag libro nga translation nga upon the first day of the week. Nga dito di ay sabaton ra. Kanon, kay week man ang imong gipagawas usab, imong man gibasa. Unsa di ay Greek word sa week, sabaton or ibduma? Ibduma. Ang naa sa Mateo 28:1 kung gigamit, sabaton. O kanan sa baton din na wala na maghisgot og week. Specific gani na first day of the week, which is Sunday. So ayaw pagkutan na wala na maghisgot eh. Sunod pagkutan. Moderator's time. Sigon sa akong nasabtan sa ni Brother Paul, na ang sabaton nahuba ni atong tagtaas na phrase on the first day of the week. May ang gisandigan kay naman si referensya kung na kay kasupa ka na isong bahinting at ito nalagay na hisgote sa imong constructive speech. Palihog lang yung pangutana. Okay. Kaya dibasa man nimo sa Grego na es mia, ang es na ama po referensya na into.
tangod nga into paingon ngadto. Ay sa pagtangod na previous to previous. Gusto mo dito previous. Paingon ngadto. Kung ang Domingo mao'y gipasabot sa word paingon, dili na gamiton ang pagtangutana. Kaya kung pangutana, gamiton pa ba ang paingon? Kung kana maunay Domingo, paingon, gamiton pa ba di ay ang word na Domingo kung paingon ang gigamit sa maong S sa Grego? So kana nga pangutana ni mo, Mr. Betang, wala gyud na maguba sa team mga kana di na siya Sunday. So, klaro ang akong gipresent nga ebidensya nga dunay duha ka sabaton sa Mateo 28:1. Mao kana ang duha ka adlaw nga mao kana ang Sabado ug Domingo. So ang imong pangutana wala makaigo sa akong tema ug nagpabiling nagbarog tubag ko ni. Nagpabiling nagbarog ang akong proposisyon nga dunay duha ka sabaton sa Mateo 28:1 ug ang isa diha mao kana ang adlaw nga Domingo. Salamat, diha natapos ang 10 minute cross examination. Painumdum na nato sa atong mga higalang debatidor, tig-dialogue, nga ang atong mga pangutana isibo gayon sa tema. Balikon ko ang tema. Resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. So, kung naa kay supak sa iyang pagpabarog, unya, mukustar pa na og taas ng mga pag-argumento, adto na na palihog isulti sa imong constructive speech o baka sa rebuttal. Okay? So, karon magsugod na ang 15 minutes destructive speech ni brother. Okay, sige. Palihog ko sa hello, bro. Balin. Magkasa po. Nay marka katuloy ko, Teg. Okay, so reminder na to sa mga nasa audience, ayaw sa mo o komentaryo. Unya ko nakauyon mo, pakpak lang, di lang kayo kusgon. Unya, okay, sa dito malangay, aron dito malangay, subda ng 15 minute destructive speech, Brother Ismael Bahinting, iyang gupon ang pagpabarog ni Brother Paul Alima. Time starts now. Mayong gabi ka na itong tanan mga kaeksonan. Niining taknaa ang ako karong papel, mao ang pagguba. Dili sabton nga ang matag muguba sayo. Dili pod sabton nga ang mga gupon puro sakto. Balibali na ni sila, depende sa sitwasyon o sa maong mga presentation. Karon kay negative man ko, pamatud-an ako nga ang ikaduhang sabaton sa Mateo 28:1 dili reperado Domingo or unang adlaw sa simana. Tinuod nga dunay duha ka sabaton. Gibasa din nga kaniha, ang ikaduhang sabaton giingon sa Grego, es mian sabaton. Pero ako nirong pamatunan nga kanang maong sabaton nga ikaduha is not referring to Sunday. Una, tungod kay sa Hebrew o Greek sa Matthew 28:1, walay pulong day. Higala iksoon. Kung mistadi ka Greek vocabulary na magkudagang referensya, ang Greek word sa day, hemera. Pero ang tuwara dito is miyang sabaton. Giaminar kami sa kongkatbang na wala kay day dito. Pero pagpalusot pa sa translation na anay day. Kung butangan siya day, makatabang na pag-anoy nga to sa Sunday. Kung butangag day. Pero niglik-lik mo sa Grego, walay word hemera. Wala mag-ingon, es mian hemera sabaton. Wala mag-ingon. Giingon ra, es mian sabaton. Walay day. Busa, kung butangan ni mo day pag-translate sa English, wala dito sa gikuhaan. Okay. Ikaduha, sa Hebrew nga Mateo 28:1, mauni ang mabasa, we akaremot sa e, has shabat. Kasi hier, liikad bas shabatot. Basi din he,
wala kay mabasa nga word yom. Tungod kay ang Hebrew word sa day, yom. So wala mag-iskot. So walay day, walay dapat di unta ipanusot sa translation. Kay kung butanan og day, magama man ang Sunday, magkatabang man sa Sunday. Pero walay day, ma-Hebrew o mag-Grego, wala gayoy day nga nakabutan. Nahara na sa mga translation. There is akong English translation sa Matthew 28. Nag-ingon, now after the Shabbat, toward dawn, on one of the Shabbatot. Unya na ng Shabbatot. Balik ko sa punto. Walay word nga day, bisan sa Hebrew. Kay Hebrew word sa day is yom. Palalitan, Sunday, yom rishon. Monday, yom shini. Merkules, yom silisi, yom gina. Kanunay. Now, unang punto nga makapadaot kung inig-translate butangan ni mong day, because in Greek and in Hebrew, never ni mo ma-encounter ang Griego nga hemera o ang Hebrew nga yom. Sunod nga punto. Tumod kay ang gigamit sa Hebrew, mao ang li o sa Griego es, nga parihong nagkahulugan, paingon nga to sa. Sa ato pa, dili ang Domingo ang gipasabot kay pagunong naman ang gipasabot, Hebrew. Niya ang Greek word sa Hebrew. Niya akong translator sa Bicas. Ingon niya, katong, gihupad niya upon the first day of the week, sa Hebrew, li ikad ba Shabbatot. Kaning word nga li, ani apod sa akong vocabulary diri sa Hebrew, nga gisaysay nga ang li, meaning to or into. Unya, ani apod ko'y Greek nga gihatagan og transliteration nga ginoon diri is mian Shabbaton. Ang li sa Hebrew, into. Pagli-li na ko diri sa gitagaag translation sa S, mian Shabbaton, ang is into. Ikaw makasabot ang into padulong nga to. So pagpanagbanag pa, padulong S, padulong sa to pa, kung ang Domingo pa ipasabot, nga nun mag-hiskot pa masag padulong nga to. Nga Domingo naman to. Padulong pa din Domingo naman. Pero ang working sa Griego Hebrew, le sa Griego is into. Sunod nga punto. Guba na lang ang isuunan. Sunod nga punto. Grammar ni Tino. Pero, ay nagsapa-sapa. Which cop translation Greek, maugyapon, ang iyang hubad, into. Nga pag-iba sa kaganiha. Number three, nga dili yun magama ng Domingo. Number three. Tungod kay ang gigamit sa Hebrew, mao ang ikat. Ekad. Sa Griko, mian. Sa Hebrew, ekad. Sa Greek Dictionary, Strong Concordance, kung basahin nimo ang ekad, nakabutan nito, united that is one. Kung mayroon kag united, naani ka uban. Naani ka uban. Kapantay mo? Ang among gisabutan in the New Testament, ni alsa na siya referensya. So violation na Mr. Moderator sa gipirmahan mismo niya nga mo submit kita sa atong gi sabutan nga result in the New Testament. Na ako'y referensya din nila pero reserva ko ne, pero dili ko magamit kay mo supak man ko sa atong ikasabutan sa publisyon. Salamat sa atensyon, Brother Paul Alima. Nakadungog ko sa imong objection. Maminaw sa ko sa side ni Iksong Bahinting. Unya, anha ko mo decide? Wa ko mugawas sa New Testament. Tungod kay ang word nga li, nigamit ko sa Hebrew New Testament. Nigamit ko sa S, nigamit yapong ko sa Hebrew New Testament. Although, gigamit na ko ang Greek concordance nga S, pero ang iyang ipunting, kadto mang S sa Matthew 28, nga S, mayan sa baton. So wala ko magawa sa New Testament. Kanto na akong gitagsa-tagsa. Okay. Sumala sa tema, resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. Wala masumpay according to the Bible and references. So dili nato maobligar si Igsoong Bahinting nga dili mo punit og diksyonaryo nga makapunting gihapon sa New Testament. So akong gitugot nga magpunit sa Strong Concordance. Salamat, Mr. Moderator.
Unya ako namang nahisgot nga una walay day, number 2 ang li sa Hebrew into. Unya ni ipod Greek na ko din nga gikan sa computer, pareho ra sa gibasa sa kung kaat bang S into padulong. Kung reperado pa unta ang Sabaton diha nga Sunday, nga nung padulong pa man nga to sa Sabat nga Domingo naman. Sunod, ikatulo. Yeah, mo director's time lang kariyo. This is not the time for rebuttal. In other words, dili nimo gub-on sa ang iyahang tagsa-tagsa kapunto ipabarob sa una nga okay, nakuha ba niyo punto? Dili pa ni panahon sa rebuttal. Okay, number 3. Kay pagubba man ako sa Sunday. Number 3. Tungod kay ang gigamit sa Hebrew ni anang Matthew 28, le ikat. Ang word nga ikat sa gikaingon ko na sa Strong Hebrew Dictionary, united that is one. When talking about united, naa ni kauban kining maong ikat. Dito sa Griego, miyan. Una sa diri sa usa ka computer, gikan sa Griego sa Matthew 28:1. Ang miyan, iyang gihubad og 2:1. Sa to pa, into 2:1. Padulong ngadto sa usa. So ang maong usa, dili reperado og usa ka buok. Kundili, ekad, united, that is one. Na ay kauban aning mauusa. Na ay kauban. Unsa kay kauban ani? Sunod nga punto. Ikaupat. Tungod kay ang gigamit sa ikaduhang sabaton, Greek plural, nga sa Hebrew plural, mao ang siyabatot. Malikon ko. Matbasabot, ang gigamit dito sa Griego plural, sa Hebrew. Basahon ako sa Hebrew pagbalik. We akarimot sa iha siyabat, kasi er, liikad ba siyabatot? Diri sa akong Biblia na sa tumoy, ang siyabatot, plural ka na sa siyabat. Sa ato pa, unya, direktor sa gihubad diri ni Watscott sa Griego, ang iyang sabaton, of sabbats, plural. O ang Griego na sabaton sa hubad diri, plural, pili, week. O may week ka ni, hindi ko ba gini-week ka ni, sabbats, plural. Karon kay plural man ni siya, nya ikad na ay kauban ani unsa way historical biblical background ani mga kaigsoonan. Ang background ani mauni nga gigamitan og padulong ngadto sa usa sa mga ikpapahulay plural syabatot. Balikon ko, singular syabat, plural syabatot. Natay referensya ana nga mutug-an nga ang syabatot is a plural form of the Hebrew singular form syabat. Now paingon paingon ngadto sa usa sa mga igpapahulay. Nganong plural? Ug dili na retirado Domingo. Padulong sa usa sa mga igpapahulay. Ngano man? Ang atong manluluwas na matay Juan 14. Juan 19:14, bispira sa pangilin sa pagsaylo. Unya Lucas 22:7, sa ilang pag-ambit sa tinapay nga walay patubo. Unya Passover po to. Nga pila ka adlaw na banhaw siya. Nga diskubrihan dito sa lubong na banhaw. Karon, unsa may background ani? Inig balik nimo sa background ini naa ni sa Levitico, Levitico 23:15 in support to the issue. Mr. Moderator gamay lang. Wala tay balaod nga dili mo quote sa. Di ba? Usa ni kapagi pagpatinaw anang ng New Testament. Dili man na sa matinaw nako. Stop. Okay, moderator's time. Akong gitugot ang Strong's Concordance kay ang termino sa Mateo 28 gikuhaan lang nimo kahulugan sa Strong's Concordance. Dili ko matugot na makutlo ka sa daang testamento. Padayon. Okay, dili man ka matugot. Ha. Mga kaigsoonan, nganong kining pagbutang sa sabaton plural, ang punto na na, computation ka na padulong sa Pentecost. Pananglita, Buhat 20:7. Paminawi, pag-ayo 20:7. Dinhe, na nakabutang ang Biblia nga kasagaran, upon the first day of the week, natigom sila. Pero dito sa Hebrew, kung inong basahon sa Hebrew, ang Buhat 20:7, biikad ba syabatot? Plural gihapon ang sa Hebrew. Nganong plural man? Tungod kay Buhat 20:7, iluksos sa 16.
Ngayon sa ingon sa 16, sumpay na to ha, ingon sa 16, maghuko ha. Mihukom si Pablo nga mulabay lamang sa Epeso, aron dili sa malangan dito sa nalawigan sa Asia, kay magdali man siya aron makaabot sa Jerusalem sa adlaw sa Pentecostes. Nga naman, di man doon sila musugot mo gamit to background, magpwinta mo na 7 sabats na ang kwintahon padulong dito sa Pentecost. Una pagkaugma, ika-50, Pentecost. Maunang plural kay 7 sabats na, di week, 7 sabats. Pero ang tinuod po na Feast of Weeks na, kitawag na sa Hebrew, Tabhashabot, plural niya po ang weeks tumod kay 7 na kasimana or 7 kasabat to 49 days, pagkaugma, ika-50. In other words, kini si Pablo, pagtikom nila, yun na, B.A. Tabhashabotot, padulong na ito sa usa sa mga ipapahulay. Nga naman, 7 na kasabat, paingon sa 22. Another text, 1 Corinto, 16:2. 1 Corinto, 16:2. Nagingon din eh, sa kasagarang version, sa unang adlaw sa simana. Pero inigbasa ni mo sa Hebrew, gingon niya, ikadbas siya patok. So magyapon, padulong sa usa sa mga igpapahulay. Nga nung padulong man eh, kaning 1 Corinto 16:2, usa sa mga igpapahulay. 1 Corinto 16:2, ilahos lang sa 8. Sumpay na ha, 8. Apan magpabilin ako diri sa Epeso, hangtod sa adlaw sa Pentecostes. Kita na sayon, nga di man ko nila pagamiton, ay ang background ni mga Hudeo na mag-ihap na sila. Giingon na sa Hebrew nga, of Ospartin Lakim, count yourself going to Pentecost. Objection, Mr. Moderator, kaya mong topic is resolved that Sunday is Sabbath. Ang iya, Pentecost. So, nagpabilin, Mr. Moderator, nga wag yun siya katandog sa akong topic, nga diha sa Mateo 28:1, dunay duha ka sabaton din ha, which is Sunday and Saturday. Samala sa akong napaminaw sa iyang pamahayag, igamit lang niyang ebidensya nga ang mga simana paingon sa Pentecostes matawag og Sabat. So, it is a valid argument. Padayon. Salamat. Ang punto mauni, 7 Sabbats na gitawag na sa Hebrew og Sheba Sabbatot Timimot. Kumpit 7 Sabbats, maunang plural, maunang paingon. Paingon sa 7. Mautong nag-count si Mateo 28:1 ang author, nag-count na ingon niya, liikad ba sabatot sa Grego, ismiyan sabaton, referado sa 7 sabats, kay pagkaugma, 49 days, pagkaugma, Pentecost, maunang nag-count si Pablo. Mausa, ang sabaton niya, diliintaon, Domingo, ang sabaton niya, weekly sabat na, balik 7 na, madulong na ito sa Pentecost. Balikon ko, sabaton na, while less, pero referado na, sa plural nga sabatot, nga 7 sabats, dili repilanog Sunday. Kaya nga naman, pag ingon pag ikad, ang ikad kay United as one, pila may kaubahan ng usa, 7 manasala mao ng ikad, United, 7 kasabats. So dili malalis, nga naaga po'y duha kasabaton, pero ang ikaduhang sabaton, repilado sa sabato yapon nga sa Saturday, or ikapitong adlaw, kay 7 sabat muna, 7 ka ikapito. 49 kay mulabang maginag Domingo, pero ang ikapito mamay the 7th day, mamay Sabat. So 7 Sabbats, 49 days, pagkaugma, Pentecost. Ang word na Pentecost, meaning sa Grego Pentecost, meaning 50th, sa Hebrew is Kamishim. Karon naguba sa akong side, tungod sa side sa akong pagpahayag ni ang iyang ipagayag naman, nagtuo man siya nga Domingo. Karon pag inyong ismiyan paingon, paingon sa tupa, muihap malag 7 Sabbats, di paingon. So, dili, sumukula mga kaigsunan. Gabi ni Hekaron, ang gidahom nga Sabaton nga Domingo, dili in town mo saril, pag mutanaw ka sa Hebrew, nga liikad ba Sabatot, plural ka na, nga sa Grego, esmian Sabaton, nga ang gihubad niri sa Grego, gibutang nga Greek interlinear, ang word ikaduhang Sabaton, of Sabbats. O nga nung Sabbats plural, it's simply because it refers to the 7 Sabbats going to the Pentecost, which is the celebration of the Jewish people. Ilan ang saulogon, maunang plural siya, is not referring to Sunday, but referring to the 7 Sabbats, weekly Sabbats, going to the Pentecost.
So rinhi mga kaigsoon na, lisod mo na balion, lisod mo na napagyot. No? Na akong gipasag, wala ko akong i-reco. Kaganiha, pagtanaw na ko sa Greek o Hebrew, wala may word Sunday. Sa Hebrew, ang Sunday, yung reason, walay, walay Sunday. Sa Greek, ang Sunday, if I'm not wrong, Kiriyaki, walay. Why Kiriyaki sa Matthew 28:1? Why Sunday? Unya, paglilip po di, ang isa Greek, Mia, Tun, Sabaton. Wa po di! Okay, natapos na ang 15 minutes destructive speech ni Brother Ismael Bainting. O musunod ang 10-minute cross-examination ang mga pangutana gikan ni Brother Paul Alima, affirmative side, Roman Catholic Church. Time starts now. Kining Mateo 28:1 nga dunay duha kasabaton, unsa man ang background ni ining mga bersikulo, Mr. Tuba, ang background na ng ikaduhang sabaton, paingon man, computation kana sa 7 Sabbaths going to Pentecost. Busa maunang plural nga ang Sabaton gihubad kani og plural nga of Sabbaths. Nga sa Hebrew ba Shabbatot plural. Kaya nganong plural di malalis kay mando pa na sa langit ng amahan sugad pa sa karaang kakapanahunan nga pag ihap ta mo og 7 ka igto kahulay isa ospartin lakim sa Hebrew count for yourselves nga sa tumoy Shiba, Shabbatot, Timimot, pito ka igpapahulay, kumplito. Padulong sa Kamishim, sa Griego, Pentecoste, gi-anglicize o Pentecost. Maulang background. Sumingon ka nga doon ay 7 Sabbath. O yun ka ba nga usa sa mga Sabbath din ay Sunday? Dili ang Sunday mo ipasabot. Kay plural man, nga paingon man nga to sa plural, nabidya ginang Sunday, diha, di gudzintaw mo sarili. Nabidya ang Sunday, nga na, paingon ba? Sunday na guna, nga na, paingon pa man, o Sunday pa. Ay, sa, nagtubag ko. Ang akong pangutan na, miingon man siya ganun na, nga doon ay 7 Sabbaths. Nga kanang maong Sabbat, magsugod na sa padung na dito sa laing Sabbat. So, kanihisgot ka man o 7 ka Sabbaths. Mingon ka nga ang Lunes, Sabat, Martes, hangtod sa Domingo. Sa ato, pag doon na may 7 ka Sabat, uyon dahil ka nga ang Sabat, ang Sunday Sabat. Sumala sa imo mismo giingon, o dili? Oo, o dili. Uyon ka nga doon na may 7 ka Sabat, o ang usa ka Sabat din na isanday, o dili? Uyon. Kaya ang imong 7 ka Sabat, isuhod man yung Domingo, Lunes, Martes. Ang 7 ka Sabat, ang word Sabat, means sa dictionary, hindi lang ako gamiton, the seventh day of the week. So, 7 ka kada ikapito. Dili kay musugod kay Domingo. Di, og imo 7 ka Sabat, di mahulog na 49 ka Sabat, bukula na ron. Muhimo 50 ka Sabat, dili mao ang imong pagsabot. Ya ang giingon na kung padulong sa 7 ka Sabat, kay sangkuhon pa na pagka ikasabado, first Sabat. Sunod na po, Domingo pagkasabado, second Sabat. 7 Sabats pagkaugma, Pentecost. Sa Mateo 28:1, doon na kabay mga biblical translation din ha na nag-isgot na ka ng Mateo 28:1 ang duha ka Sabat din ha referado sa usa ka semana. Tagay ko hubad sa Biblia kay taga ang tagperting naghanag hubad kay kini 28:1 referido ni sa Sabado o Domingo dili semana kundi duha ka adlaw nga Sabado o Domingo. Ilagay sa Sabado Domingo, ikit po rin sa Sabado, may labot pa sa Sabado Domingo, ana. Ani, ako nang gibasa, ang gibasa din rin sa translation, na ay mabasa, nga masabtan po, mauni, now after the Shabbat, labay, Sabado, toward dawn on one of the Shabbatot, plural, sato pa dili usara ka Sabat, o nga nung ikad, kay na ay kauban ang maong Sabat, 7 Sabbaths. O ang maong 7 Sabbaths, computation kani sa buhat 20 city, ingon si Pablo, magdali ako, aron makaabot to sa Jerusalem, sa Adlos, Pentecostis. Mauna. Ang akong pangutan na klaro, niingon ka nga, kanang isa ka Sabat din na, Sabado na, which is, isa ka adlaw ang gitumong din na. Karon, kanahisgot managduha ka Sabaton,
Buot ba nimong Sabton ang isa ka Sabaton din na isa ra ka adlaw ang ikaduhang Sabaton isa ka semana? To ba? Ang ikaduhang Sabaton usa ka adlaw na kay ikapitong ay sad nang tubag ko. Ang unang Sabaton ikapito. Pila ba ka adlaw ang ikapitong adlaw? Usa. Pero pito na ka Sabat kay pito man hatod maabot og 49. Nalitan, Domingo, pagsangko ay 70 Sabat. Sabaton. Sunod na po, Domingo Lunes, pagka-ikapito, ikaduhang Sabaton. Pagkasunod, ikatulo, pagka-ikapito, 49, 7 Sabas, o kwintahog inadlaw, 49 days, pagka-ugma, ikasigwinta. Ang ikaduhang Sabaton, dili Domingo. Sumingon ka man ng isa ka-alor na Sabaton. Unsa man ang isa ka-adlaw diha nga Sabaton. Doon na kabay hubad sa Biblia, nga ikapresentar ako ng wa pa ni matubang pautan ako ni may follow up question na kabay hubad sa Biblia nga kanang 28:1 ang Sabaton din ha nga Sabado isa ka semana og ang Domingo diha isa pod ka semana tubag si moderator nangita na siya hubad nga ako namang gibasa nga plural plural na so dili na kinahanglan mangita sa translation kay naa naman ko nabasa nga plural. Unya akong gipasabot na gani sa imo nga dili referado Domingo usa ra nakadlaw ang usa ka Sabat nya plural man mo nang pito ka Sabat ato pa kwintahon nimo na pagkaugma 49 pagkaugma 50 sumala sa akong nasabtan sa imong pamahayag ang unang Sabaton para nimo usa ra kadlaw katong una Saturday katong A Sabaton ikaduhang Sabaton plural man ang Sabaton. Ang pamutan na, is it one day or it is composed of 7 days? Kanang primerong Sabaton, ay kaduhang Sabaton, plural man. Unya kay ikad, so na ikauban. Primerong sangko ana, 7th day, mao itawag og Sabat, first Sabat. Usa ra nakaadlaw ang Sabat. Unya kay tuluma, pito man na kakada ikapito, do 7 Sabats. Inikwinta nimo, pag inadlaw na, di man mo sangkog Sabat o ikapito, di mo labay o Domingo. Pero ang Domingo, Lunes, dili mao Sabat. Kaya ang Sabat, 7th day of the week. So, Sabado. So, pito ko na Sabado, pagkaugma, Pentecost, Domingo, mao na. Clarification na para po sa ating paminaw, no? Kay ang Mateo 28:1, paingon man sa mga Sabato. Sa ito pa, mga man na, kay plural man na, mga Sabato. Mga Sabat, so Sabaton. Paingon sa Sabaton. Sa ito pa, paingon sa mga pahulay. Karon, layo pa man ang sunod Sabado, kining previous day sa dipang next Saturday, counted ba ni as part of the second Sabbath? Sa pito ka mga Sabaton, aron mo sangko sa Pentecost, before Pentecost test. Kana, yes, kanang mulabay, sugod sa Domingo, paingon sa ikaduhang Sabado, counted ba ni sila as part of the second Sabbath? Sa pito ka Sabbath? Okay, kay moderator na nangutan na. Dili counted. Lagi-lagi. Dili, qualification. Qualification. Dili counted. Kay ang background ko na, tubag na ako rin. Sa Levitico 23:15, atras anak, background na ni atras anak, nagisgo to Passover ng Living Bread. Palapion usa og Sabado. Weekly Sabat. Pagkaugma, Domingo. Kaya nga, dili apil. So ang Sabaton diha, plural Sabaton, sa kada ikapito, wala po ta ihatag pito ka Sabado, pagkaugma 49, pagkaugma 50, Pentecost. Ang akong pangutana para sa para mag-guidean ko sa pag-decide sa umaabot ng mga pangutana para po sa mga tipaminaw. Laing pangutana. So sa Mateo 28:1, wa pa natubag ang pangutana, Mr. Moderator. Niingon man siya nga doon ay duha ka Sabaton din ha. Ang isa Sabaton, nga maon ng Sunday. Ang isa pod ka Sabaton, Sabaton gihapon, pero ingon nga isa ka semana. Ang pangutana, naa ba sa ihubad sa Biblia nga naghisgot ka na og usa ka adlaw nga Sabado og isa ka semana nga Domingo? Kay sa mga Bible translation nga akong gigamit, gikan sa batid nga maghubad sa Grego, Domingo man og Sabado ang gisgotan sa Mateo 28:1. Naa ba sa ihubad sa Biblia nga ikapakita nga kanang usa ka adlaw din ha nga Domingo referado na sa semana o referado mismo sa adlaw nga Domingo? Nangita na siya para praise translation, para praising na imong gusto karon. Dili na kumuhatag og tubag sa imong pangutana kay igo raman ko magbasa sa mao'y mabasa.
karon ang pangutanan niya na ba kay hubad. Kaning hubad, pwede makamukutlo, whether formal equivalence ng hubad or dynamic equivalence, dili ka pwede mo supak o pangayuan kag hubad. Dapat mapakita ka either of the two, formal or dynamic equivalence, na magpasabot nga ang ikaduhang sabaton. Iba na ka din ako musumpay kay murag mutabang na ko sa either na niyong duha. Palihog ko, pakita hubad. O wakay ikapakita ang hubad, mangayo ko sa sunod na pangutana. Ang hatong ikapakita lagi, kanirang gibasa na ko gani, ha? Gibasa naman ako, nga giingon din ha, nga ang ikaduha ingon siya, on one of the Shabbatot, kanang maunga translation yun na, nga dito sa Hebrew nga, liikad ba Shabbatot? O ako namang gi-explain nga ang Shabbatot, mao lagi, ako nang ipakita nga naan ha, pero dili Shabbatot, plural lang. Plural. Ay, excuse me, Brad Paul. Naasay gipakita, pero why mabasang letra po letra. So, palihog ko, follow-up question. So, klaro nga walay mabasa base sa imong translation nga kanang duha ka sabaton din ha, referado na sa duha ka semana. Kaysa sa mga dynamic equivalence nga akong gigamit, kining Mateo 28, naghisgot ni adlang Sabado o adlang Domingo, dili kay tag-usa ka semana. Referado nga specific first day of the week, which is Sunday. So mangutana ko kanimo, naa ka bay hubad sa Biblia nga magprohiba nga kanang duha ka sabaton din ha, tagduha ka semana na, o dili na referado sa usa ka adlaw nga Sabado o usa ka adlaw pod nga Domingo? Tuba. Moderator, kagisgot ang tagduha ka semana, di mo po na may akong explanation. Ako nang ipasabot nimo lagi gani ha. Nga kana tungod kay ang background ni ana, mao tong nagdali si Pablo nga moadto sa Jerusalem aron makatambong siya sa Pentecost kay sa utok ay sa nagpatuwa sa sako. Moderator's time, namutana ko gani ha. Ug mao ni ang akong nakuha sa imong tubag. Nga ang unang sabaton usa ka adlaw na Saturday. Ay kaduhang sabaton next Saturday ra gihapon usa ra gihapon kadlaw matod pa niya. Okay, palihog ko Brother Paul, sumala na tubaga, follow up question. Nakabay hubad sa Biblia nga kanang usa ka adlaw nga Sabado mao gyud na wa man kay supak ana nga mao nang Sabado. Unsa man ang ikaduhang adlaw diha nga gisgutan sa pagabanhaw sa atong Ginoo? Unsa man ang adlaw, Domingo or Sabado? Tana kanang adlaw nga pagabanhaw. Ako ni klaro. Anang orasa, Domingo to. Ay, sa isang kapaw. Domingo to. Pinanalison. Domingo to. Pero dili na maoyording sa translation sa Hebrew sa Greek. Kaya sa Greek, di man nulos ang Domingo. O pinta ito, Domingo to. Pero ang gipunting sa Griego, paingon man. Sa ito pa, ang kwintada nila by week, by Sabat, dili mo, di man mo nang magsika balik ng Domingo. Hindi mo nalalisong Domingo to. Pero balikon ko, plural lagi. Sabat, Shabaton, Sabaton or Shabatot, plural. O kay plural, ako na ganang gisulti, gigamit ang Hebrew nga ikad. Ang ikad meaning united that is one. Sa ito pa, ikad ya, usa sa mga igpapahulay. Kaya nga namang usa, kanang muabot na Sabado, usa na siya. Pero sa mga, kay pito na siya. Usa ako nang itubag. Sigurang mag-objection niya. Time. Miuyon ka na nga Domingo ang isa kaadlaw din ha, nga mo ng adlaw sa pagkabanhaw. Oh. Kanang human sa Sabat, nga giingon ni mo nga Sabado nga usa kaadlaw, unsa man na siya nga adlaw? Tubag. 1 minute remaining. After sa Saturday. Okay. Unsa? Ako naman ito ba gani ha? Ito ba? Balik ko na po na ako. Kung imo nang imong usa ng oras sa Sunday. Pero ang wording sa Hebrew o sa Greek, wala magpasabot o Sunday. Nga naman, nagpasabot o sinima na nga pagkwenta going to the first Sabbath, to the next Sabbath, seventh Sabbath, dili na repirado o Sunday. Pero ang aktong itabo o Sunday. Pero ang utok sa utol, wala magtudlog Sunday ang iyang gisulti. Kaya ang gisulti niya, mag-count mo na siya going to Pentecost, 50th day. So, dili, adlaw, by week or by Sabbath, second Sabbath. So, ito pa yun.
Dinhi sa New Testament ni William Tyndale, unsa mang adlaw na banhaw ang atong Ginoo tubag? Ito ganiya, na-discover ang banhaw. Ako lang ang ito pa ganiya. Nga Domingo na-discover ang banhaw. Okay, pagkatapos. Pero ang murting sa Hebrew, liikad ba siya ba ito? Okay, natapos ang cross-examination. 10 minutes. O musunod na karon ang rebuttal speech. Ang rebuttal speech, 5 minutes lamang kini. O pag-aunhan sa Tegson Ismael Bahinting, membro sa Worshippers of Yahweh. Painumdom sa atong nasa audience, kung nalipay mo, nakauyon mo, gibasa na to ang lagda, pwede rang mungisi, pwede rang mupakpak hinay, pero dili magbugal-bugal. Okay? So, 5 minute rebuttal speech, sugod ni Brother Ismael Bahinting. Time starts now. Naguba gyud ang pagpasabot niya nga ang Sabat tundiha Domingo. Kay ang utok ni Mateo nga author, Hudiyo baya na si Mateo? Kabalo baya na siya nga padulong sa Pentecost? Hudiyo na si Mateo? Mga pag-ingon niya sa wording sa Hebrew, leekad ba siya batot? Paingon nga to sa usa sa mga igpapahulay. Kay paingon man, dili referado sa Sunday kang, Sunday naman to siya, pero ang gisisdot, paingon. So ang paingon, target tayo sa primerong Sabat. Paingon man, one of the Sabato. Sa to pa, ang primerong sangko, Sabado, primerong Sabat. Pagkasunod na po si Mana inigsangko sa kapito, ikaduhang Sabat. So, peto ka Sabat. Ako na lang gisulti. Kung basahon na ako sa Hebrew Bible, ang Levitico 23:15, nag-isdot ang langit ng amahan ng atos mga salita. Ospartin lakim, count for yourselves. Yang gisubayan, ingon siya, Sheba, Shebatut, Timimo, nagpasabot, 7 Sabbath shall be complete. Gikan atong pagkaugma sa adlong papaloy, Domingo, count na sila, by week or by Sabbath. Kay, og inog by week, kada ikapito, maura gihapon ang resulta, 7 weeks. Pero dito, dili 7 weeks ang gisulti sa Biblia, kung dili Sheba Shebatut, 7 Sabbaths. Sa diri sa King James Version, 7 Sabbaths yun ang gigamit. Mao nga kanang akong ganiha, ang akong kaatbang migamit po pagpangutanan ako na abas sa Grego ang pulong Sunday, parang ato pong katuhuan. Wa may wadrigong Sunday dito. Kaya ang Sunday sa Grego, ipang natrong Kiriaki. O gari ka sa Hebrew, yung resyon. O gari ka sa Latin, daisolis. Diyan mo gina, sa itong yung gibasang Latin ganyan, diyan mo po ito'y Griko nga dais. Ang mga translator, gisuksukan of day, up on the first day. Ipagsuksuk of day, makatabang nga na, nga mga ano yung Sunday. So magupa ang panghuna-huna sa utol nga si Matthew, nga mo count na sila kay Israelita na si Matthew. Kaya si Pablo po, nagdali siya. Diyan sa buhat 20 versikulo 7, gihubad na po, miyaton sa baton, pag-adto sa Hebrew, biikad siya baton, plural, padulong na po nga naman. Sa buhat 20 versikulo 7, pagka 16, nagdali man ay sa kama, katambong siya o Pentecost sa Jerusalem. Dito na po sa 1 Corinto 16:2, gigamit na po ang biikad siya baton, padulong sa usa sa mga ipapahulay. 1 Corinto 16:2, pagka-otso, ino si Pablo, magpabilin ako dito sa piso, Efeso, hangtod sa adlaw sa Pentecostes, nag-count si Apostol Pablo. Basta kung imo nang ibutang og sandi, huwag niyo kay kalibutan ano, sa history, sa biblical background o religion sa mga Hudiyo, nagihanay sa itong langit ng Aman, nagimanduhan na sila panahon pa sa dangkas abutan, ingon ang langit ng Aman, ospartin lakin, count for yourselves. And then, niingon na po ng langit ng Aman, yun siya, Sheba, Shabbatot, Timimot, yun siya, 7 complete Sabbaths, inag-ipon niya, pag-abot sa Levitico 23:15, pagka-disize, yun siya, and the moro after the Sabbath, sa 7 Sabbath, yun siya, the moro, pagka-ugma after the 7 Sabbath, will be the commission. Ang Griko nga, ang Hebrew nga commission, pagdagan ka na sa Griko, Pentecoste. Pagdagan nga to sa Espanyol, Pentecostes. Pagdagan nga to sa English, Pentecost. Pero sa Hebrew, anak, commission. So, kung imo nang patuhuon nga Sunday, dakong maguba nimo ang plano sa langit ng Amahan, yun naman, ipakount na for 7 Sabbaths going to Pentecost. Gusto mga kaigsuunan ni Takna sa kagabihon,
Di na lang tamon sa magnulti patagmaot, dili na maayo, basta ang presentation, ang wording sa Hebrew o sa Griego, always na plural ang ipasabot. Kaya mo count sila like 7 Sabbaths. Busa ang Domingo, na yung saril. Gidawat na to, nga ka na, pag-acto nito, Domingo to, pag-acto. Acto, wala yung mabasa. Wala may mabasa sa Hebrew Greek na Domingo, pero masabot to Domingo, pero ang mabasa, kung imong i-translate, le, ikad, basya ba to, padulong man di ay sa usa sa mga ipapahulay. Sa Griko, is niyam sa batong, nili man di ay Domingo. Ikaw dahi sabot, ninyo diya, padulong nga to sa usa sa mga ipapahulay. Kung Domingo na, inglong dahi nimo padulong. Domingo na ko na, di dahi nung padulong. Panunong ka nagpasabot, nag-isnot siya, paadtuan, asa mo ato? Pagka-ikapito, pirmirong sabat, sunod, ikaduha na pong sabat, padong, hangtod, mabot og 7 sabats. 49, 49 days na nan, pagkaugma, Pentecoste sa Griko. Kung saan niiling takna sa gagabiyon, akong ipanghinaot. Mutuo man mong sabili, narasal na minaw, basta ang presentation nagtudlo, nga na ay computation going to Pentecoste. Mayong gabi, kaninyong tanong. Atong yun nga mabalhin ang atong lectern diri sa kilid sa right side. Okay, natapos ang 5-minute rebuttal ni Brother Ismael Bahinting. O karon ang rebuttal usab 5 minutos ni Brother Paul San Pablo Alima nga affirmative side nining atong dialogue karong gabi una. Andam na ba ang timer? Okay, time starts now. Minaw. Kung atong paminawan ng atong kaatbang, mura po insakto. Pero nasuog siya sa laang sa akong pangutana kanang sunod nga adlaw sa Sabat din ha. Di ba Sabat man po na? Uyon ka ba ka Domingo na? Ni uyon siya ka Domingo. Unsa mang adlaw na banhaw ang Ginoo? Ang tubag Domingo. Unsa man nga adlaw to nga nabanhaw ang Ginoo dinhi sa New Testament nga gihubad sa babatid sa Griko. Si Mr. Katbang nako dili ko motuo ini kay di man ibatid sa Griko. Dito gyud ta sa mga makinadmanon nga naghubad sa balaang kasulatan. This Sabbath day at even which doon it the morrow after the Sabbath, Mary Magdalene and the other Mary came to see the sepulchre. Sa adlaw nga miadto si Maria Magdalena o ang laing Maria sa lubnganan ni Jesus, adlaw tong Domingo. O sumala din he, the Sabbath day, Sabbath day itong Sunday. Di lang mudawat si ako kaatbang, kay mapilde man ko siya mudawat. Maon nang grabe na lang niyang likay-likay kay na, pero nakaangko na gid siya nga kon ang isa ka sabaton din ha usa ka adlaw kanang laing sabaton din ha iyang giingon nga usa ka semana aron mo lihay siya nga dili kana Domingo. Domingo kana ang isa ka sabaton sa Mateo 28 versikulo 1. Dayo midagan sa Pentecost. Di man na may topic na mo ng Pentecostes. Kanang ganing kaatbang ni mo nga mulihay na sa lain topic, buti pasabot, dili niya makaya sa pagguba ang akong proposisyon. Kaya muat ko naman sa lain topic. So, mura ko nung siya nakapabor. Pero sa unang Korinto de size dos, unsa may giingon din eh. On the first day of the week, specific ha, on the first day of the week, dinhi sa ubang mga translation, kada Domingo. Unsa man ni sa Griko? Katamian Sabato. Sa ato pa, kanang specific nga Sunday, kanang kada Domingo, Sabat ka na. O dili man ni nasulod sa Pentecost, Mr. Kaatbang. Mauna nga, ako bitaw sa gipangutanan na akabay ikapresentar bisan o sa nalang katranslisyon sa Bible nga mupapur niya ng imong hunahuna. Huwamang oh. Giisa bisan mo sa kahubad nga mipapur sa iya. Kaya kung makahatag siya ko sa o duha ba o tolo, daog ni siya. Ako pinti magdadhana na kung mayong kanang Mateo 28:1 kada
Domingo na daw Sabado, mapribahan ba ka? Unang Korinto 16:2. Dili na ni siya nasulod sa Pentecost na kaunti mo nga every, pagkaunt ang every Sabat. Kaya dili naman na siya panahon sa Pentecost, reperado naman eh sa specific on the first day of the week, which is Sunday. O ka na, according sa sulat ni San Pablo, katamihan Sabaton. Sabat gihapon ng every first day of the week, which is Sunday. Wag yun sa kaguba. Mo nang dili siya ka hatag o translation, gagikan sa batid ng mga maghubad sa Grego, o bisan o sa ka-translation. Kaya wak manggay mi pabor sa iyang hunahuna, kanang iyang hunahuna, wak manggay mi pabor ni anak. Mo nang dili yun siya magkaproiba, o bisan o sa ka-translation ng pabor sa iyang topic. Nagtuog yun ko nga o sa kamiga tsunami amudas magkanako. Kaya kini, pila na ni kabula na mong preparasyon. Apa nakita nako nga ang pag-atake sa akong kaatbang mula naghuyuhuy diya sa dagat nga wa gyud makatandog sa proposisyon nga akong gipribahan. Morning, mga kaigsuonan ko, kining atong pag-ila nga ang Domingo adlaw ipapahulay kini o Sabat, founded kana sa balaang kasulatan gikan pa dito sa Grego ang nakasayop niya kay wala siya mogamit og mga translation nga dynamic equivalence. Ang iya dito ra siya focus sa formal equivalence. Kapag ato dahi ng Sabton, kanang Sabat din nga duha, reperado na sa Sabado, o iyan ang giuyunan, nga reperado sa usa ka adlaw, dito lang siya din muuyon sa Domingo nga usa ka adlaw. Ugwa sa kaguba sa atong topic. Okay, daghan kayong salamat. Natapos ang rebuttal speech ni Brother Paul Alima sa tema karong gabi una, resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. O kinsay daog ato, mag-agad sa inyong pagtimbang-timbang. Daghan salamat. Mayang gabi ka na tong tanan. God bless you all. Okay, kunya, niyaya tigsoon, Brother Alan Javier, dunay ipambit. Klaro man to kayo, mga igsoon, mayang gabi ninyong daghang mga translator nga nagpamatuod nga dunay gay Domingo nga Sabat. Nga tupinangga, medyo respect wa gyud nahatag nga translation sa Bible nga dili Domingo. Mo daog na unta si adto pero wa man gyud nga purnada, na purnada ang iya. Ra medyo respect gyud lang. Basi sa sunod makadaan siya atong paabuton po sumpit sa aron. Atong atangan po on basi mabasa translation nga kanang Domingo dili Sabat, wa man si mahatag. Sakto. Oh, so sayang yang preparasyon nga kandam na. Sayang ay. Kanang translation nito ni gikan ba ito ni Sibo, yang una-una, sayop kuno. Uy, naunsa mo labaw pa hinuon siya sa Bible. Uy. Na doktor sa Grigo ang nanawa. Ang iha, why na notebook? Ano yung notebook mo nasuwa? Pero hindi lang, ato lang na. Ayaw na lang na, sige. Medyo respect na, ato na iso, no, nga. Sayang lang, anda-manda paabot tapon Domingo, dili Sabat. Basig mahatag-hatag sa translation sa Biblia nga ang Domingo dili Sabat. Ato paminaw si Brad Oscar, kay Marab Dunay kahatag. Ay, gabi yung mga yun lang. Lain-lain na itong hunahuna, no? Ang desisyon, ang ninyo. Ang inyong pagsugot o pagsunod sa mga pulong dinhi uban sa itong pag-i.